Atong saksihan mga kapuso ang gipahigayong awarding sa mga nidaog sa Sinulog. Pinaagi sa live report ni Pemari Dumabok. Pem, pitsenyor ni mo diha. Pete Senior! Pete Senior! Pete Senior! Yes, Pete Senior! Kanimo lanog, Pete Senior! Sa itong mga kapuso, bahalang nagkayabag, basta bukanta ko og Pete Senior. Pero bitaw, basi nagtumog festival queen na dyan ko, no? Pero nang hulam, radyo ko taon sa headdress, sa usa sa mga dancers. Sa champion na to, first time ni sila ni Salmot, pero nakalangkat ni sila og tulo ka mga major awards sa Best in Costume, Best in Street Dancing, and Best in Ritual Showdown sa Free Interpretation category. Og sila usabang second sa Best in Musicality, ang Omega di Salonera sa Surigao del Norte. O karon nato gikauban karon the whole team gini sila, pero atong hinabion lang ang ilahang choreographer. Kay of course na curious tano kay first time guni sila nga ni Salmot. Agatong nabaw-an lan kini sa ang silahang creative team, mga batan-on ni sila, ranges nila ng mga edad 20 to 30 years old. Usa na siya sa pinakabatanon. Si Sir Mark Ivan Kiban, Pete Senior kanimo, Sir Mark. Pete Senior, Madam, Ma'am. Madam Manakay. Sir, gusto na mo mahibawan no nga unsay sinugdanan ang anong first time nganong nakakabot ta aning desisyon nga mosalbot ta sa Sinulog Festival ning tuiga. Actually, Ma'am, ni-join me last year, September, dito sa province sa Surigao City, sa Bunok-Bunok Festival. Dito, Jud, nag-start ang among pag-join or nag-start ang among journey diri pa-join sa Cebu City sa Sinulog Festival. Tungod kay Primero pod gi-invite me sa provincial governor nga pa-joinon me sa Bunok-Bunok. And wala pod mi gaduha-duha nga hing-join me dito and na-champion mi dito so that gi-invite na pod mi nga pa-joinon po din hiya sa Sinulog. Oo. And then, ito nahibawa no, nga usa ka sityuhan mo. And then, mostly ani nila, kung dili mo mga nag-train sa pagsayaw ninyo is mga kasagaran ni Carpenter. Kani mga panday, o mananahi. Gani, ang inyong concept is tinabangay. Ilang concept karon lang mga kapuso sa ilahan na dagan karon is about tinabangay. Kay halos kita ng mga props, why gasto ang government kay sila mismo ang namanday og nanahi. Naghimo sa among mga props. Like nagtinabangay ka jud mi all the time, bunta gabi. Nagtinabangay ka jud mi para lang mahuman ang among mga costumes, mga props nga mao ni inyong makita sa among pagpasundayan. Usa sa mga nakakuha og atensyon no kay kato inyong mga props gahapon. Speaking about props na, makaingon tag mechanical manggod, pero unsa daytoy behind ato? Actually, Ma'am, mano-mano lang to sadya. Kadong among highlight nga props tong the gold agila. Naatoy tao sa sud gakuan kani ang control nagmanumano lang gani dili sadya ingog mechanical no kani ang electricity nga para lang mulihok nagaji tao adto nga nagkontrol. So amazing kayo mga kapuso. Di dito siya mechanical, wala to'y mga electricity nga involved. So bisan pa wala tay electricity aton time makapadayon gihapon. Makapadayon paghihapon ang among pagpasundayag. Kini na lang unsa inyong gibati nga first time mo nga ni Salmot, and then you've got the 3 major awards and the second pud mo sa musicality. Actually, Ma'am, ang among gibati mixed emotion. Gahapon nga ni as in overwhelmed gajud mi nga bisan man tuod og first timer mi ni join din hiya pero nakuha na mo ang dako nga award champion and tulo ka major awards din hiya nga wala gihapon na usik ang among kahago diri nga ni apil mi. Ani mga puso kay kulang man gyud sa oras no, naadyo kay gusto nila makatunan sa ilahang stepping gyud kay murag usa na siya sa ato nakita nga murag usa na sa nakapadaog kini lang gitawag nga praising step. So sir choreographer, unsaon ganito pag sayaw gani ko? Ulo lang ang paliho ko nato tungod kay para ma-emphasize nato ang headdress o na dapat ang hands diri sa waist then mudoko doko din hangad balik-balik lang na siya doko hangad doko, hangad, doko, hangad. Ana lang siya. Mo na pressing step. Wala ka zoom out si Kuya, so ako na lang mo palayo para makita atong kuan zoom out.
So, muna mga kapuso, no? So, muna, usa sa makapadaog yun ay nato, nga tuag yung pag-praise nga to sa kay tasan, kay mao man sad good niya nga tuag yung gitanaw, mo ato ang purpose, aning sinulog, mao ang paghatag o pagdayig nga to sa kay tasan, nga mao'y hinungdan ni ining tanan. Daghan kayong salamat kanimo Sir Mark, ug sa tuang tanan. Ay, last lang, ay, ngano kuno Omega di Salonera, daghan ba daw tag salon? No, Omega de Salonera ang pasabot lang ani ang katapusang kaliwatan sa Tigpasundayag. Kami ang katapusang kaliwatan sa Tigpasundayag. Wow, so muna laluma din no sa minino. Pero ayaw ng katapusan, dapat napa mo yung sumusunod nga mga generation. Bitaw daghang kay salamat og balikan ninyo diha ka lan sa to mga kapuso. Pit Senior! Okay, dahil salamat, Festival Queen sa Tribong Bisdak, Fe Marie Dumabok, Pit Senyor.